Aging pagtubag sa panginahanglanon o pagluwas sa kalag sa katawan ang lokal nga simbahan, ang arsobispo sa lokal nga simbahan bihatag og sakramento sa kumpirma sa dulan 40 ka mamatan-on sa may barangay Maligubaan o bidawat sa sakramento sa mga kumpirma bisan pa sa kahalayo sa maong lugar og lisod adtuan apan giadtuan kini sa Archbishop Martin Sarmiento Mawa Didi. Gipanunuman sa Arsobispo ang mga batanon ato sa Santo Misa sa pagdawat sa mga sakramento sa kumpirma nga mamahimong sundao sa pagtuo nga anda mga manalipod sa pagtuog Katoliko Romano. Dinyatagan usab og pagtagad sa Arsobispo sa mga batanon nga ang mga nakadawat sa kumpirma sama sa ilang gihawiran nga kandila ato sa ilang kumpirmasyon nga mamahimo kining kahayag diha sa ilang batag banay nga mulamdag pinagi sa mga maayong buhat. Ang sakramento sa kumpirma ang maghatag og kalig-on sa mga batan-on aron magiyahan sila sa Espiritu Santo nga andam nga manalipod diha sa pagtuo o mamahimong ihimplo og iwag diha sa pamilya. Dako ang pasalamat usab sa Arsobispo tungod sa mao nga pagtuo daghan kini nga mitabayayo mihupay nga mihatag og nga nakahatag og kalipay. Una lang ipasalamatan diri ang Barangay Kapitan Honorable Danny Boy Pactol sa mabiyabihon o sa buutan ng mga leader sa barangay. Lakip sa gipasalamatan dini ang mga lulupyo sa Maligubaan, Concepcion, Misamis Occidental o labi na si Father Jesse Lagam nga Padre Cora sa parokya sa Concepcion o ngadto sa mga katawhan labi na ang Legion of Mary o uban ang Chapel President sa naisgutan nga kapilya o iman ang katawhan nga mitambayayong ato sa pagpaygayon sa paghatag sa sakramento sa kumpirma sa naisgutan nga barangay. Alang sa DX, dini si Meron Gabana, Radio Sibahan, Double D8, Manuel Rodquillo Jr., Danag Sinakmian.